higala, kumusta? Mainiton nga panimbaya kaninyong tanan nga nagasunod sa atong programa nga Takna sa Pagtuon. Salamat nga sa kanunay kamo nakig-uban o gahandom nga madugangan ang inyong kaalam ug kahibalo pinaagi sa balaang kasulatan. Labi na gyud sa ato ang pagtuon sa atong Sabbath School quarterly lesson nga ikaduha nga quarter karon ug ang ato nga pagtuon na sentro diha karon sa katapusang mga kapitulo sa libro sa Matthew, particularly sa chapter 27 and chapter 28 sa Matthew. Apan sa dili pa kita magsugod sa ato nga mga discussions ug mga pagpangumusta mga higala, ato kaning unahan pinaagi sa usa ka pag-ampo ug akong gihangyo si Pastor Asoy nga magadumala niini. Atong iduko atong ulo, Ginong Dios ning panahon na nagasangpit kami kanimo tungod kay wala kami sa among kagulingon kun dili nimo kami tabangan. Naghangyo kami sa imong presensya pinagi sa among gahom sa balang espiritu. Dagay kami kaalam nga langit nun. Aron masabtan namo ang leksyon amo kining maaplikar sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Panalangini ang tanan nga magpaminaw karon ug kami sab dinhi nga magadumala ihatag ang dugang nga kaalam nga amo gining masabtan ug amo ning makadabian ug pinaagi sa among pagkinabuhi, malipay kami samtang magapaabot kanimo. Amo kining ipangayo ug sa luwas. Amen. Mga higala, padayon kita sa dili pa ang among mainiton nga pangumusta sa tanan nga mga kahigalaan nato, mga kaigsuunan nga kanunay nga nagasunod diha sa Western Mindanao Conference. Mga kaiglesiyahan palibot sa Western Mindanao Conference ug sa Zamboanga Peninsula Mission ug ang bag-ulang gid nako nga nabisitaan nga iglesia nga naghangyo gid sila nga i-greet ang atong Patag Church dinhi sa Cagayan de Oro. Kumusta ka kamong tanan? Ako sang pagpangumusta sa atong mga kaigsuunan diha sa Butuan. Labi na gyud sa tibuok Northeastern Mindanao Mission sa Caraga Region o sa tanan nga mga dapit sa mga silingan ng mga dapit diha sa Butuan. Amo sa pagpangumusta sa Davao Mission, mga silingan nga mga probinsya sa Davao, diha sa Kalinan, mga kaigsuunan namo diha sa Kalinan, o diha sa Digos, diha sa Panabo, uban nga mga dapit nga diin maabot ang atong pasibya, o diha sa bag-o ra gid mi nga gatigom diha sa atong makaigsunan sa General Santos City, sa tibuok kaumahan sa Southern Mindanao Mission. Tanan nga makaigsunan amo kamang giwiabi ug salamat kayo sa iyong pagtamod sa atong programa sa Takna sa Pagtuon. Ako sab gitimbaya ang tibuok nga daghang mga lugar sa North Central Mindanao Conference, labi na sa hitagom nga bago pa lang nako nadaawan, adunay dako nga katiguman sa mga kababayan diha ug baingon man usab sa Bagong Taas, sa Lower Lilingayon, sa Don Carlos, sa Kibawe ug sa uban pang mga dapit. Maayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan. Maingon man usab mga higala sa mga kaigsuunan nga nagasunod sa radio, sa Hope Radio, nga diin aduna kitay 14 ka mga stations all over South Philippine Union Conference. Malipay kami nga makigpahat kaninyo niining atong programa o katong nagasunod usab sa atong live streaming sa internet. Ang atong Sabbath School quarterly karon ika-13 ka Sabado, 13th Sabbath mga higala. Og mao kani ang katapusan nga Sabado sa quarter, sa ikaduhang quarter nga diin naghisgot kita sa libro sa Matthew. Uniya na kita sa chapter 27 o chapter 28 nga diin atong hisgutan mga higala ang mahinungdanon nga mga butang. Dinhi una nagahisgot mga higala mahitungod sa pagpili na inyong na-recall sa inyong pag-review sa atong lesson about kang Pilato nga gitagaan niya og pagpili ang mga katawhan kung kinsay ilang pilion, Ma'am Pinky og Pastor Asoy. Og ang ilaang gipili dito sila misangpot sa pagpili ngadto kang Barabas imbis nga kang Ginoong Hesus. Eventually, ang ilang pagpili, ang ilang napilian mao ang sayop nga pagpili. Ingon ani bagidi ay ang mahitabo nato ang direksyon sa tawhanon nga pagpili. Sayop bagidi ay tanan makatultul bata sa pagpili og insakto nga pagpili or susama bita makita sa mga katawhan sama sa grupo sa mga katawhan panahon ni Hesus nga ang ilang gipili sayop.
Sa matag yugto sa atong kinabuhi, Pastor Gingging, sa tanang yugto sa atong kinabuhi, nag-involve og choice. Tanang panahon, di ba? Kung mukaon kita, doon ay mga pagkaon nga usahay, kani nga pagkaon, dili taganahan. Kung magbiyahe kita, mupili kita sa insakto nga dalan. Sa ato sa mga pagkinabuhi, sa akong gikaingon sa unahan, nag-involve gid og choice. Tanang higayon sa atong kinabuhi. Unya, nagadepende ka na sa ato kung unsa gyud ang atong pilion, kaya nga atong pagpili karon higala, musangput ka na sa imong kaugmaon. Ang atong lesson, nagapainomdom ka nato nga kung wala gyud ang gahom sa balang espiritu sa ato kinabuhi, dili gyud ta makapili sa insakto sa atong pagpili. Ang pagpili sa katawan, Pastor Gingging, Pastor Maming, sa akong naobserbahan, gawa sa iyang kaugalingon nga paggamit sa iyang hunahuna, na-influence siya sa iyang palibot. Unsay iyang mabati, unsay iyang makita, no? Kini naghatag niyang influence to make his own decision. So sama sa nitabo sa pagpili kung buhian ba si Barabas o si Ginoong Hesus. Si Barabas may lang gipili, nga naman kasagaran sa mga tao gawa sa inclination nila, satanic inclination. Nga kuan ang ilang mabati buhian si Barabas. Naon sabay noon nga buhian naman ng tinuod nga kriminal. Wala sila makadumdum sa mga maayong binuhatan nga gihimo ni Ginoong Hesus ingon nga tao. So kanang bahin na makaingon ko, it has something to do, the choice that we are going to make has something to do or influenced by what is behind us. Tinood na mga higala, o salamat sa inyong pagpadayag, Pastor Asoy. Wala ang balang espiritu o wala gapaluyo ang Ginoo kanato, ang atong pagpili sama pod sa mga katawhan mga higala kaniadto sayop o pilion nato ang maot dili maayo nga pagpili. Apan malipayon kita mga higala, taliwala na ining tanan nga dunay usa nga mipili og maayo. Si Ginoong Hesus, ang iyang pagpili mo'y hinungdan nga nakapausab sa destinasyon nato o sa atong mga kaugmaon kay iyang giusab, gipili niya ang dalan nga lisod kaayo agian nga mao ang pagpakanaog ug pagpakamatay sa cross. Gani atong hisgutan kadyot Ma'am Pinky o Pastor Asoy ang kaning didto sa Garden of Gethsemane nga diin ga struggle bitaw gid sa pag-ayo sa Ginoong Hesus. Nga naghangyo siya sa iyang mga pag-ampo ngadto sa iyang amahan. Naghangyo siya. Pwede pa lang. Kung pwede pa lang, isaylo ang maong kupa kay naglisod siya kaayo mga higala. No? Iya ang gibati ang dako kay nga tentasyon nga mao ang separation. Ang iyang gikahadlukan mo ay gisultis ng leksyon nga mabulag siya sa iyang amahan. Mabulag siya sa amahan. Apan taliwala ni ana ang kahadlok, ang horror ba nga mabulag siya siyang amahan. Nganong nipili pamanggid gihapon siya nga bahala pag mabulag. Iya pamanggid gihapon gipurso katong plano nga magpakamatay sa cross taliwala sa iyang kahadlok nga mabulag sa iyang amahan. Pastor, ingon si Ginoong Hesus, thy will be done. Sa ato pa, bisan pa ug naa siya tendensya unta nga i-give up niya iyang mission, iyang gipalabon ang kabubuton sa amahan kay luyo sa tanan, mo man gyud ang plano, siya man ang contingency plan sa pagkapukan sa tao. So sa diha nga ang hunghong ni Satanas nga hala kung imo ning dawaton forever gyud ka nga ma-separated sa God. In fact, luyo ni ana ang iyang pagdawat sa dakong misyon mao ang kinabuhing dayon nga gisaad nga mabatnan sumala sa mosunod sa iyang mga lakang. Salamat na lang sa gugmas Ginoo. Nga iyag yung gipili ang insakto nga pagpili. Atong hinumduman higala nga kining pagpili, it is life and death issue. Masipyat gid ka sa pagpili. Naara gyud ang duha, kamatayon or kinabuhi. So sa atong adlaw-adlaw balik ta sa atong application gyud sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Higala, kinahanglan gyud nga imong hunahunahon nga kung ikaw mapili, unsa ka ang imong sangputan ug madamlag ni anang imong pagpili. Tinuod gyud, Salamat Pastor. nga ang leksyon nato nagpainumdom nga nag-ingon siya diha na kinahanglan kita og total surrender. Ngadto sa Ginoo kay kun dili ta mo surrender niya, matag karon og unya dili gid kasaligan nato ning atong desisyon. Maayo nga kung mo decide kita sa pagpili,
apilon gyud nato ang Ginoo sa atong desisyon. Amen. Mm. Sa matag ang magpili ra ba kita. Unya, mas nagpasalamat kita sa Ginoo. Labi na kang Ginoong Hesus mga higala nga ang iyang pagpili, iyang gipili nga mabulag siya dili tungod kay usa lang to sa mga daghang pilianan, kundili maura gyud toy pamaagi nga mahiuli ta pagbalik ngadto sa amahan. So ang iyang gipili ang separation aron ta united, mabalik, ma-reconcile pagbalik. There is no other way mga higala. Pastilan nga pagpili. Yang gipili ang pait kaayo nga bahala pag mabulag aron lang yun mo makauli og balik ngadto sa amahan. Ug nalipay ta nga iyang gisangat na tanan nga desisyon ngadto sa iyang amahan. O mao hinungdan nga nahimong nagmadaugon ta. Speaking of separation, temporary naman sabto pastor ang katong pagkamatay niya. But after the death event, there was resurrection. Tinuod na mga higala. Ang gisgutan sa atong leksyon anhita kaning sa sunod nga discussion ang gi-record diha sa Matthew kaning torn veil. Maura po ni makita nimo sa Matthew. Wala man ni ma-record sa uban nga mga gospels. Pero imo makita mga kahigalaan nga ang Matthew nag-record nga significant gid ay kayo nga daw mararagwa lang sa mga leaders sa mga Hudiyo kaniadto ang pagtunga sa kortina didto sa templo murag wala lang toy significance kaayo alang kanila, pero kung imong tan-awon mga higala ang pagtuon diha sa sanctuaryo, nunay may special nga pagtuon diha sa sanctuaryo, nagtudlo kanato mga higala nga katudi ay nga pagkatunga sa dako kaayo nga kortina sa sanctuaryo, signifikanto siya tungod kay nagapunting to nga gikan niadto dili na kinahanglan ang uban pa nga mga animal sacrifices. Tungod kay si Ginoong Hesus mauna ang ultimate sacrifice ug wala na magkinahanglan. Ang katapusan nga karnero nga gihalad. Pero mao to kuan man gyud literal man gyud to nga ang pag si Kristo maong katapusang halad sa mga sala. Kadito pa may mga pare, mga saserdote naghalad-halad dito. So instant gayo ang pagpahinomdom sa Ginoo nga ayo na mo halad-halad diha kay diha na mo tumong punting kang Ginoong Hesus. So, manang giingon nga natapos na ang tanan. Oh. Diha gyud niya ang kinatibuk-an nga paghalad. Diha ni ang kinatibuk-an nga pagpasiguli. Tinuod ang mga higala. Kaayo. Ang gipadayag sa atong leksyon kani bang pag-usher ngadto sa bag-o nga era, new era. Nga nausab na ang tanan ang daan nga mga makahuluganong mga butang dili na kaayo siya mahinungdanon tungod kay bag-o na naa na ta kang Kristo mga higala. Busa ang atong kagawasan, ang atong kaluwasan, ang tanan nato nga gikinahanglan as far as salvation is concerned, naa na nasandig diha kang Kristo. Dili na pinaagi mga higala sa atong paghalad-halad ug uban pang mga halad ug sa uban pang mga performance kay si Ginoong Hesukristo manggod ang nagsipong nini tanan. Naghuna pa ko Pastor Gingging. Still ano og ipadayon sa Ginoo tong style. Pila naman taon makabaton sa kaluwasan nga ang uban wa magani kahalad bisag gamay kay piso. Di ba? Pero ang Ginoo maayo kay gyud kay iyahang giyon sa iyang giangkon ang tanan, siya gyud mismo ang miula sa iyang dugo. Alang kanatong tanan. Katong sa wala pa sa Ginoong Hesus, ang tanan nga pamaagi nila it was all pointing to the coming of the Messiah. Pero pag abot na sa Ginoong Hesus, wala na. Igo na po ta mulingi sa kahimtang ni Ginoong Hesus nga sige what ay lain nga moy atong sunod. Tinuod na mga higala basin og malipat ta sa atong pagsabot nga bisan kaniadto ang focus pagtuo gihapon ngadto sa Mesiyas ug kita ang atong paglingi pagtuo inubanan gihapon sa pagtuo kay kun walay pagtuo mga higala dili gihapon mo saler ning tanan no. Ang point of reference si Ginoong Hesukristo. Ang kaniadto mutanaw kang Ginoong Hesukristo as the coming Messiah ug ang karon mutanaw balik kang Ginoong Hesukristo dito sa cross as the crucified Messiah. Mao na mga higala nga angay nato nga tan-awon. Karon
atong hisgutan ang mahinungdanon kaayo nga pagtulunan sa atong leksyon nga mao ang pagkabanhaw. Gidiscuss atong leksyon, Pastor Asoy, nga walay kalibog ug walay lalis ang atong leksyon nagahisgot nga nahitabo gyud nga dunay Hesukristo nga ginalutos kaniadto og namatay. Apan ang Biblia nagahisgot nga wala lang natapos didto nga ang Jesus Christ being the historical figure na tao nagkinabuhi o gilutos og namatay, kundili nabanhaw pagyud. Kanang katapusan nga ang nga gi-claim sa Biblia nga nabanhaw mga higala, maoy pinakanindot kayo. Gitawag na sa Biblia og blessed hope, ma'am. Unsa man ka mahinungdanon? Unsa may impact ani sa imong kasing-kasing, ma'am, sa imong kasing-kasing Pastor Asoy, nga makabalo ka nga si Kristo di ay nabanhaw? Unsa may para sa ako ni? Unsa may balita para sa ako ni? Unsa may ikaayo ani sa ako? Para sa ko, Pastor, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mo nay atong dakong paglaom nga kining tanan natong pag-alagad karon muhangtod nato sa saad nga ang tanan niyang nalitok sa nagministeryo pa siya dinhi sa yuta, mao nga ang kinabuhing dayon nga iyang gisaad, iyang gipamatud-an pinaagi sa iyang kaugalingon nga pagkabanhaw. Kay wa pa may nangamatay gawas adtong pagkabatay gid niya sa cross nga dahil gitawag og special resurrection. Pero kato sila tanan nibalik ra man pud to sumala sa record sa Espiritu Stagna. Apan kining si Ginoong Hesus nga diin sa una pinagi sa tao, ning tunga ang sala ug pinagi kang Kristo, naon sa ba na balik sa ato ang kinabuhing dayon nga nawala pinaagi sa sala. Kung wala pa'y pagkabanhaw, kung wala pa lang nabanhaw sa Ginisos, wala gipulos ang atong pagwali-wali. Tinuod na, Pastor. Wala may bili, unsa may kalainan. Unsa may good news. Unsa wala may bayang magbalita diha, unsa may kalainan sa ubang nagwali. Ang nakaayo nato nganong dunay bili, nganong dunay gahom ang atong pagwali, kitang mga Kristohanon tungod kay ang Kristo nga atong giwali buhi. Tanawa ang ubang Ginoo sa ubang pagtulunan nga nag-ingon nga naa sila Ginoo. Ang pagutana, ang ilang Ginoon buhi ba hangtod karon? Wala. Useless ang ilang pagwali. Ang atong pagwali dunay kinabuhi tungod kay tinuod man gyud nga Ginoo ang atong gilagaran, kay ang Ginoo nga atong giwali buhi gyud og nabanhaw nga nagaluwas ka natong tanan. Dalay ng Ginoo ana mga higala nga pagtulunan. Salamat Pastor Asoy ug Ma'am Pinky nga ang atong Dios buhi ang atong gialagaran. Wala ta mag-alagad, wala ta mag-ampo og mga estatwa tungod kay buhi man ang atong gialagaran. Ingana kanindot mga higala ang pagtulunan nga ato ang gi-embrace sa Bible. Karon ang significant kaayo na ato na na-studyhan mga higala ang mga kalisod nga nagian ni Kristo, ang mangit-ngit nga sakripisyo nga iyang gihimo, ang iyang kamatayon o ang iyang pagkabanhaw nga nahimo natong good news o blessed hope. Karon mga higala, as a church, ingon nga iglesia, gi-pronounce ni Kristo ang Great Commission, human nga na siya nabanhaw. No? Diha nimo makita mga higala sa katapusan na sa Mateo Kapitulo 28, iyang gihatag ang ngayan natong buhaton, human na siya nagbanhaw. Kay giingon mas Biblia, sakto to imong giingon Pastor Asoy nga, kaning giingon sa 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 14, nga kung wala pa nabanhaw si Kristo, kakawangan lamang tanan ang atong mga pagwali o kitang tanan mga mini nga mga saksi. So wala giayo kung wala nabanhaw si Kristo. Karon kay nabanhaw naman si Kristo, duna na tay rason nga muwali. Dili di ay ta mini nga mga saksi kay nganuman nabanhaw si Kristo. Mahinungdan nga natin takna sa pagtuon. Salamat sa Ginoo. Karon unsa sa diha sa Mateo 28, gihisgutan diha sa katapusan dinhi sa atong Biblia mga kahigalaan, ang kamahinungdanon kaayo nga gihisgutan dinhi nga gahisgot si Ginoong Hesus nga ang tanan kuno nga kagahom. Bersikulo 18, gihatag kaniya diha sa langit ug diha sa yuta. Unsa man daini kamahinungdanon Pastor Asoy nga before announcing the Great Commission, iya man gi-announce daan ang kagahom.
ang nakanindot sa Ginoo kay kanang giingon rin in English nga all authority has been given to me in heaven and on earth. Sa ato pa tanan nga kagahom naa niya ang kagahom sa pag Mando. wa gid siya tanang naa-control niya tanan. Naa niya ang paggahawid siya tanan ba. So ang kining giipot pasabot din nga tanang kagahom wala na tay angayan kabalakan pa. Ang tanang power na ana sa ato gihatag sa ato nga kitang tanan wala nay angayan kahadlukan pa nga isulti nato ang maayong balita nga to sa makatawhan nga siya buhi ug siya ang takos nga makaluwas kanatong tanan. Salamat kaayo. Ingon ani ka mahinungdanon mga higala kung madawat nimo ang good news ba diha sa atong kinabuhi nga ma-empowered ka tungod kay mahibalo man ka nga naa di ay kaniya kang Ginoong Hesus ang tanang kagahom. Ug ikaw pod nga naminaw ug ang ikaw nga tigpaminaw sa mensahe ma-bless ka, mapanalanginan ka nga naa di ay ang tanang kagahom so gikan karon na bag-o na day ang dagan sa kinabuhi nato mga higala kung imong dawaton lang si Kristo tungod kay ang tanang kagahom anaa man kaniya. Meaning ang imong tanan nga problema ug unsa man gali na imong problema mga higala mas labaw pa ang gahom ni Kristo nga magausab sa imong nga kinabuhi. Naay punto diri pastor nga ning santop sa akong hunahuna kining magatudlo kanila sa pagtuman to obey everything that I have commanded you. So sa ato pa dili ta managana nga niining dakong maayong balita ug unsay maayong balita nga sulod ni ana atong itudlo og ipatuman sa mga taong nagtuo kang Ginoong Hesus. Mo nay maayo diha. Naalang ko'y nabantayan sa lesson, kani nga punto ba? Ang Gospel Commission manggod, wala ragyod siya nagtudlo lang sa mga ministro. Usahay manggod mga higalag makigsuunan, mahadlok ka mo apil sa mensahe, mahadlok ka mo apil sa pagwali sa pagsulti sa uban mahitungod kag ni Jesus tungod kay gibati nimo nga murag dili kay kagamhanan, wala kay gahom tungod kay ikaw makasala. Apan ang Ginoo nagapahinumdum kanato nga gitagaan na ta niya kusog, gitagaan na ta niya gahom nga isulti gid nato ning authority gyud nga. Naatay otoridad ba nga mosulti nga ikaw ako apil, dili kay imo lang ingnon nga ang Great Commission para lang sa mga ministro, para lang sa mga pastors. No. Kita tanan gitagaan sa Ginoo gahom sa pagsulti ngadto sa uban mahitungod sa paglaom nga imong nauptan kay ang good news manggod makigsuonan nga bisan kita mga makasala kita di ay dunay katungod nga mosulti sa uban nga dunay Dios nga magaluwas kanatong tanan bisan sa atong pagkamasalaypon. Amen. Dalaygon ang Ginoo ni ana mga higala. Og now kung inyong naminaw napaminawan ang atong discussion, muratag we are back in full circle. Kaganina sa pagsugod naghisgot ta og choice ug atong balikan ang choice mga higala. Kung atong hisgutan, ma'am, wala na dito angay kabalakan nga bisan maluyahon ta, bisan kita na ay kakulangon, bisan kita na ay kanang tendensiya ba sa pagbuhat og mahiwi og maot og makasasala, dili na ta angay mabalakan ni ana mga higala tungod kay gi-announce na nadedaan nga si Kristo naa kaniya ang tanan nga kagahom. Salamat sa Ginoo ni ana nga tanan. Mga higala, sa dili pa nato tapuson ang atong programa sa Takna sa Pagtuon, atong paminawon ang musical rendition nga giandam alang kanatong tanan. Amid the countless blessings the Lord has given me, the light of truth and goodness, the Holy Spirit peace. I see the many sorrows that His children must endure. So much hurt I long to hear. How can I change the world? There were
miracles begin that way. The Savior walked in Galilee, unknown in many lands, yet touching every nation by the labors of His hand, giving light to all the world by teaching but a few. The work that I must do. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who've come within my reach, for miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deed. He will magnify my efforts, and I'll understand at last that by the small and simple things are great things brought to pass. Magampo ta. Ginoong Dios dalaygo ng imong ngalan. Salamat nga ikaw nagahatag kanamo og kaalam pinaagi sa imong balaan nga pulong. Og nagaampo kami nga ikaw magalamdag sa among mga hunahuna pinaagi sa imong balang espiritu nga ang among kinabuhi magiyahan pinaagi nini mga leksyon sa eskwela sa matika. Ug hinaot pa nga magkinabuhi kami nga sumala sa imong kabubuton ug ang tanang butang among mabuhat alang sa pagpasidungog sa imong balaan nga ngalan. Amo kaning pagadawaton ng tanan sa ngalan ni Jesus. There were hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stand. So let me love and serve and teach those who've come within my reach, for miracles begin that way. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.